itong showcase. Iki na nagmula yung speaker. Kaya itong owner sa Iki ni si Boss Nadia. Okay? On summer's eve, on a train bound nowhere, I met up with a gambler. Speaker check.
So mo ni giingon na to, lain-lain og brand ang atong speaker karon gi-showcase na ay KKE, na ay Jackhammer, na ay Lexus, na ay DXB. Na ba'y nag Manix dire? Oh. So mo ni itong ma-showcase. So high-tech disco mobile, ang iyang sub gigamit is Jackhammer. Napli ni gamay kay di ka kita. Awan ni gamay tunga kay ha? Oh, nya ganing dapita diri nga side, atras ta gamay. Kay para di mo banda ang tingog sa styrofoam, atras ta gamay. Agway. Okay na ni. Okay, kana maintain. Gusto mo tig-time na, pre? Oh, gusto mo tig-time, Philip lang. Boss, Philip, ikaw lang timer, boss. Gusto mo? Asa mo, Philip? Okay.